hallelujah. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo, hallelujah. Mag-ampo kita, O Diyos nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na nga muyo kami, nga tungod sa iyang inahan ang Birhen Maria, maangkon kami sa mga kalipay sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among nabanhawang Ginoo. Amen.